guys, madung buntag. Welcome to my channel. Ako na pud ni guys, si Probinsyana nga murag daw og iring. Madung buntag na tong tanan guys. Nakahuwam jugo sang cellphone sang anak guys kay natugpa. So ani gikuha jang cellphone. Diya guys sa jujay ko guys, diris gawas kay kuan kanang mag-ani ko sa ahang okra. Diya kuan sa juko kaado diri kay malagi hang kuan na po ni gi-rearrange na po ni hang mga vegetable garden guys kay mao na pong ipangtangtang ang mga kuan sa juko kaado dari guys kay kuan para mahumanahan ni hang garden kay na pud lagi sunod kuntis diri sa hang garden na pud sunod kuntis guys nya wa man sila iming mo koy laing mahimo kay wa man koy trabaho unsa. Usahay guys naman po manawag na noon nga magpamassage pero no nalilipad din kaya sang lawas. Usahay mo massage po guys. Diya mo to nga wala jud may laing kuan diri lang jud sa kong garden. Mag kuri-kuri. Agay na unsa naman ning ahang kuan oy. Oh. Na may ikaon. Na po mga uwagan na pud oh. Ano man jud mo nga manghilabot man mo oy. Guys, na po yung mga uwagan guys nga nangaon sa karadyum na napahak na hinuna. Pahak na hinuning hang pagkarili po doon na pahak po ni oh. Naulian na ni. Anong so magdili jud ko na nihang mga tanom kay mga kuan jud na mga wagan ni guys kay nahug man yung mga dahon sa mansanitas. Ganahan ko ani niya guys kay di sa kawad buwak. Wala gay mga buwak na guys mga wa man ni mga kuan guys kay basta ganahan ra ko ana nila. Di man yung mga mahal. Ganahan ra jud ko ana nila guys. Kung man ganahan ra jud ko ani nila guys kay kuan jud ni guys di kan ba jud ni buhol. Mga collection ako ni gikas buhol. Mga lain-laing kuan. Mo niya mga collection sa buhol guys kay lang ganahan lagi ko mag bitaw guys mga lain-lain klase nga paragayo no lain-lain klase oh. Gira jud ko kay balik-balik lang jud ko dinhi sa hang kuan garden. Way laing mabuhat. So guys namunga na pud ning uban na hang sito oh. Namuwak na pod. Ito naka ni silang punaan kay kuan man sa kapunuan sa 2 3 4 5 6 ja mauligi to ni paltug tulo na guys na si bunga. Sige des ni agi nag-ani ko og batong pag-askadyo. Ja na pwede siya guys. Kasi daghan guys oh. So guys kay murag uwan man guys kanang na siguro ning lang tangan ning kuan karon ang mubasa. Ano sa pulihan kay tanawa guys oh. Okay, sa manigi pang naog. Ang kasag bunga. Kay ahang giguba guys, agahang mga tungtunganan diha.
Kay murag nagabok nagahang mga gipang tungtungan, diya mo nihang buhaton karon. Kay na guys, kawayan ra man ko na siya guys. Diya guys, diya nagahang kuan kalat kadyo kay hang giguba. Diya guys na luy agay lagi gitumba lagi ang kuan. Kaya siya gay man siya cranberry. Naan siya pangbutangan ni guys kay kuan may manok. Buisit kayo ng mga manok guys. Kalat kazo kay hang giguba. Kay mura magkanang ni uwan gani guys. Manang gipangguba na ning kuan. Kay hang arrange na pud hag sub. Guys na day ko gi palit nga ipon ana hag tanom maghang kuan. Iwan mo gabi Hadang ipon anong palit og hang kuan guys. Sito na guys. Kay kuan ang daghan kong punuan nga ingani. Wala sa guys nasa bunga. Kuan ni siya guys kanang gi markot na. Nasa bunga guys, pero di ni pwede tangan ning bunga guys kay imo ni tangan ning bunga mamatay man ning markot. Kuan ni siya kabuok. Tulo ay guys, tulo ni kabuok ang gipalit. Medyo gali guys kay nakahandyo ko ni guys tag kuan ra ni tag 60. Sa una katuhang gipalit tag 102 ang ingani. Umuulan na guys kaya na ni siyang tanom. Tulo ni sa kapunuan. Kaya na jud ning patay kay kuan pero daghan magud kan jud ni og benefits guys kanang mao niyang imnon og kanang maglabad agang jak kapoy ka jud ang lawas kani siya guys. Butangan rin na siya og kanang kuan limonsito ba or katong luya ani Diha naman na siyang gitumba kay na may daghan dito pikas. Ano na siyang gitumba kay gitumba gipatay na guys. Kay hang tamnan lagi ko ana guys blotter net daghan kay gini siya og binibis guys. Ug makakita mo dani guys kanang tanawan niyo sa Google ug unsay mga benefits ani nga blotter net. Na guys, ga harvest ko og okra ja kuan. Ganiha mo na ko pakitig kuan guys kay way mohawid sa cellphone nag kuha na hodani. Na guys. Bisa kawad ano bunga bisag kada adlaw ko mag-harvest. Ano gud guys, so ana pug mga uwagan nga manok guys Wapanan ako guys kay kuan ugma na pud na mo ni akong harvest ron guys. Hinja guys na anay bungag aheng pipino. Awa guys na ana siya na siya bunga to guys. Daghan na kay sa buwak. Sa bunga. Bunga
na jud dagahang pipino. Diyo mo na ni guys, agahang na ani nga okra. So aho na pud ning prituhon kay pagpaprito ko nang anak kay giganahan just katong giluto. Diya magkuan po ko guys, magtimpla po ko ani nga guys butangan naglemonsito. Kuani ang himuong kape. Diya mo guys, gadali-dali ko guys kay nanawag na kang anak kay magklase na siya guys. Diya kuan magud niya karon exam ni Jan. Kunang gadali-dali ko og video kay mo lagi nang wala lagi ko cellphone nga pang vlog mao ra jud ni Ija ha. Diya salamat salamat sa tanang mga nagkuan guys. Bagong mga subscriber na salamat kaadto ninyo. Diya amping mong tanan diya. Tanan na mga viewers salamat jud ninyo sa sige jud kanang tan-aw guys. Diya amping mong tanan diya. Mao to ang vlog ron niya. See you next vlog na lang ta guys kay gadali jud ko guys kay gamiton na hang anak ag cellphone diya amping tang tanan. I love you all.